Minahal kong mga igsoon, ang beatitudes mo ang pulong sa Dios ang gigikanan sa tanang mga panalangin. Ang mga nagkinabuhi sumala niini siguradong panalanginan. Apan ang mga panalangin sa beatitudes lahi sa kasagarang giisip sa kalibutan ng mga panalangin. Samtang ang kalibutan nakakita sa bahandi nga usa ka panalangin, ang beatitudes nagingon bulahan ang mga kabus sa espiritu imbis nga ang nalipay. Si Jesus miingon bulahan ang mga nagbangutan. Imbis sa kasaganaan, si Jesus nagdeklara bulahan ang mga nagagutom ug nagauhaw sa pagkamatarong. Alang sa uban, kini kay dili mao ang panalangin. Apan ang mga nakadungog sa espirituhanong kahulugan sa mga miaging sesyon lagbit nakasabot nga ang beatitudes mo ang labing dako. Walay katapusan og tinuod nga mga panalangin nga labaw kaayo sa mga panalangin sa kalibutan. Kini tungod kay ang beatitudes nagtanyag og espirituhanong mga panalangin, kaluwasan ug ang panalangin sa langit nga mas dako kaysa sa material nga mga panalangin sa bahandi, kahimsog pagkahiusa sa pamilya, kabantog ug gahom nga may bilis sa kalibutan. Bisan unsa pa kadaghan ang imong bahandi ug himaya nga imong matagamtaman, mas maayo nga mabuhi isip usa ka pulubi sa yuta ug mosulod sa langit kaysa sa pagatubang sa walay katapusan nga pagsakit sa impyerno. Ang beatitudes naglakip dili lamang sa espirituhanong mga panalangin apan usab sa mga panalangin sa kalibutan nga gusto sa mga tao. Alang sa mga napakita niini ang Dios ang Ginoo sa tanan, mahimo nga maghatag og daghang bahandi, kadungganan ug gahom. Ang mga panalangin gikan sa Dios walay katapusan ug dili matandog bisan sa mga kalisod. Kini nga mga panalangin nagdala usab og himaya sa langit. Ang pagkabot sa beatitudes nagpasabot nga panalanginan sa espiritu ug lawas nga walay bisan unsa sa kalibutan nga kasina. Sa miaging mga panahon nakakaton kita hangtod sa ikapito nga mga panalangin sa beatitudes. Karon ang ikawalong panalangin, bulahan ang mga gilutos. Ang tanan gusto nga mabuhi nga may respeto ug komportable kaysa gilutos. Kinsa ang voluntaryo nga mopili nga pasakitan. Apan ang Dios nagdeklara nga ang ingon nga pasakit mo ang tinuod o walay katapusan nga panalangin. Nagampo ako sa ngalan sa Ginoo nga pinaagi sa mensahe karon, masabtan nimo pag-ayo ang espirituhanong kahulugan, pakanon ang imong kalag ug mahimong tinuod nga mga panalangin. Mga minahal kong igsuon, ang mga tao nga nagpaambit sa ebanghelyo kanunay nga nag-ingon dawata sa Jesucristo maluwas ka o tuo sa Dios ug makadawat ka og mga panalangin. Kasagaran nilang gihisgutan nga ang pagtuo sa Ginoo nagdala og material nga mga panalangin sa trabaho, nagsulbad sa mga problema ug natagamtam sa kauswagan sa tanang butang. Apan sa Filipos kapitulo 1 bersikulo 29 nag-ingon, kay kamo gihatagan tungod kang Kristo dili lamang sa pagtuo kaniya, kundi sa pag-antos usab alang kaniya. Kini nagpahinumdom kanato nga ang pagtuo sa Ginoo dili lamang nagdala sa kaluwasan ug sa mga panalangin, apan usab ang pribilehiyo sa pagpakigbahin sa iyang mga pag-antos. Si Jesus nagsulti bahin sa mga ningbiya sa mga balay, pamilya o umaalang kaniya og sa ebanghelyo. Diha sa Marcos kapitulo 10 bersikulo 30 nga nagsulti, makadawat og labi pang daghan niining kinabuhia. Makadawat siya ginatos ka mga balay, mga igsuon, mga inahan, mga anak og mga umabisan tuod og lutuson siya. Ug sa umaabot nga panahon makadawat siya sa kinabuhing dayon. Kini nagpasabot nga ang nagsakripisyo alang sa Ginoo nakadawat og mga panalangin niining kinabuhia og kinabuhing walay katapusan sa langit. Ngano nga ang pagtuo sa Ginoo nagdala og pag-antos. Ang pagkinabuhi sumala siyang pulong usa ka buhat sa kahayag sa espirituhanon samtang ang kalibutanon gipanguluhan ni Satanas ang magumando sa kangitngit. Samtang daghan ang nagtuo sa Ginoo nga mao ang kahayag, ang gingharian sa kaaway nga yawa ang magumando sa kangitngit kay mikunhod. Ang kaaway nga yawa ug Satanas nagkontrola sa mga iya sa kalibutan aron lutuson ang mga magtutuo. Naningkamot nga pugngan sila gikan sa pagtuog, palayason sila gikan sa kahayag. Ang tumong sa kaaway mao ang papugong sa pagkamatarong, pagbabag sa kaluwasan ug pagpugong sa pagkailap sa ebanghelyo. Adunay duha ka matang sa paglutos nga giatubang sa mga tumutuo or magtutuo sa kalibutan. Ang una,
Sama sa nahisgutan sa teksto karon mao ang paglutos tungod sa pagkamatarong. Ang ikaduha nga gihisgutan sa bersikulo 11 mao ang paglutos tungod kang Hesukristo. Karon atong hisgutan ang gipasabot sa paglutos tungod sa pagkamatarong ug nganong ang mga nag-antos niini tinuod nga panalanginan. Minahal kong mga kaigsunan, ang paglutos tungod sa pagkamatarong nagpasabot sa pagatubang sa pagsupak. Kung ang mga magtotoo na kinabuhi sumala sa matarong nga pulong sa Dios, nagsunod sa kamatuoran, kaayuhan o kahayag. Ay kaduhang Timoteo kapitulo 3 bersikulo 12 nag-ingon kanato, sa pagkatinuod ang tanan nga nagtinguha nga mabuhi sa Dios nun diha kang Kristo Jesus pagalutoson. Ang mga nagkinabuhi nga matinud-anon ug maayong kinabuhi sa Ginoo siguradong makasugat og paglutos sa kalibutan. Apan ang mga nag-angkon nga nagtuo sa Ginoo apan nagkompromiso sa kalibutan imbis nga magkinabuhi nga husto nga kinabuhi sa Kristohanon mahimong malikayan ang paglutos. Pananglitan nganong gibutang si Daniel sa lungib sa mga leon tungod kay siya nagpabilin nga lig-on sa pagampo nga walay hunong. Ang mga nasina kang Daniel naghimo og paagi aron patyon siya. Naghimo og balaod nga nagdili sa pagampo sa bisan kinsa gawas sa hari sulod sa usa ka bulan. Ang silot sa paglapas niini nga balaod mo ang paglabay sa lungib sa leyon. Si Daniel nahibalo niini og mahimo unta nga mahunong sa pagampo sa usa ka bulan aron malikayan ang paglutos. Tungod kay dili siya ganahan nga makasala sa pagundang sa pagampo tungod sa sekular nga balaod, si Daniel nagpadayon sa pagampo uban ang pasalamat. Bisan pa sa pagkahibalo sa mga samputanan, ang iyang tulo kahigala usab nagatubang sa mga sitwasyon. Mahimo unta nilang malikayan ang paglutos pinaagi sa pagyukbo sa idolo sa hari sa makausa. Apan gipili nila ang ilabay sa nagdilaab nga hornohan or fiery furnace aron mapadayon ang pagkamatarong sa tubangan sa Dios nga dagdili sa pagsimba sa mga Dios-Dios. Kung ang mga magtotoo nagtinguha nga mabuhi nga matarong sa tubangan sa Dios, ang paglutos dili malikayan nga mosunod. Sa panahon sa bag-ong tugon, adunay grabe nga paglutos sa unang pagwali sa ebanghelyo. Aron malikayan ang pagpanghimakak sa ngalan sa Ginoo, ang mga magtotoo kinahanglan nga mag-antos ug grabe pang mga pag-antos. Ang yano nga pagpanghimakak kang Jesus mahimo unta nga nagtugot kanila nga magpabilin sa ilang pamilya, kanungganan, gahom ug bahandi ug makadawat sa dugang pang mga ganti. Apan gipili sa mga magtotoo nga lutuson tungod sa pagkamatarong. Daghan ang nag-antos og makapatay nga mga pasakit. Nahimong biktima sa mga ihalas nga mga mananap o gipasakitan sa krus isip mga martir. Ang South Korea adunay kasaysayan usab sa pagka-martir ug bisan human gihatag ang kagawasan sa relihiyon sa legal nga paagi, daghan ang mga magtotoo nga nagatubang sa pagluto sa dugay nga mga panahon. Ang pagtuo lang sa Ginoo nagdala sa pagdumot, pagpasipala, pagpukpok ug bisan ang pagpagawa sa mga balay o sa mga silingan. Bisan karon ang uban kaninyo mahimong makasinati og susama nga paglutos sama sa gibugal-bugalan o gisulong. Dili kini kanunay nga moabot isip pisikal nga mga hulga, apan kung ang mga magtotoo nagkinabuhi sa ilang pagtuo sa husto nga paagi mahimo silang makasugat og pagsupak sa laing-laing mga porma. Pananglitan, kung muhunong ka sa pag-inom ug pagkigbahin sa kalibutan nga pamatasan apan nagtinguha ka nga mabuhi nga balaan nga kinabuhi human makadawat og grasya, ang imong kalibutanon nga mga higala mahimong makit-an ka nga boring. Mao kini ang hinungdan nga ang mga tawo sa kalibutan mahimong masuko ug magistorya nga dili maayo. Kung adunay dula o sosyal nga pagpundok sa trabaho sa Domingo, dili ka makatambong tungod kay gipadayon nimo ang pagsimba sa adlaw sa Domingo. Kung ang imong mga pamilya nga dili magtotoo maghimo og tradisyonal nga mga ritual sa mga katigulangan, dili ka magyuko sa tubangan sa mga Dios-Dios. Samtang ang uban moadto sa ospital ug miinom og tambal kung masakiton, ikaw magampo sa pagtuo. Kung ang uban maglimbong sa gamay nga mga butang, ikaw mag-akto nga matinuoron sumala sa pulong sa Dios. Kini mahimong mga rason alang sa pagluto sa kalibutan. Ang Juan kapitulo 3 bersikulo 20 hangtod sa 21 nag-ingon, kay ang tanan nga nagabuhat og daotan nagdumot sa kahayag og dili moadto sa kahayag tungod sa kahadlok nga ang iyang mga buhat mabutyag. Apan siya nga nagabuhat sa kamatuoran moadto sa kahayag aron ang iyang mga buhat magpakita nga gihimo sa Dios. Ang usa ka tawo nga may maayong kasing-kasing mo ay mulihok
Kung makita niya ang uban nga nagkinabuhi nga matarong sumala sa pulong sa Dios ug mahimo usab nga madala ngadto sa kaluwasan. Apan ang mga daotan nagtan-aw sa pagkamatarong nga kabuang ug busa nagdumot ug nagtinguha nga lutoson ang maayo. Ang mga daotan mahimong musulay sa pagpugos sa mga magtotoo pinaagi sa ilang kaugalingong lohika nga nag-ingon, tinuod ba nga kinahanglan ka nga magtuo nga masuganon? Naibalo ko nga ang mga magtotoo sa tibok nilang kinabuhi, mga tigulang o mga diakono or deacon kay naglapas sa adlaw sa Domingo og nag-inom. Dila ba igo ang pagtuo sa Dios sa imong kasing-kasing? Ang mga ritual sa mga katigulangan kay kini mga tradisyon sa kultura, dili kini pagsimba sa mga Diyos-Diyos. Mga kinahanglan ka nga magyuko o mahimo silang maingon, mahimo ka nga moadto sa langit nga walay pagsunod sa pagsimba sa adlaw sa Domingo o pagampo. Nganong gihimo nimo ang imong relihiyoso nga kinabuhi nga lisod kayo? Kung ikaw tinuod nga nagtuo sa Ginoo, bisan unsa pa kadaghan ang pagsulay sa mga tawo nga pagpugos ug paglutos kanimo, dili ka mag-akto nga dili matarong. Bisan kung nawad-an ka sa imong trabaho, dili ka bag-akto sa mga paagi nga makapasubo sa Dios. Bisan kung ang imong pamilya ug mga higalang mobati nga nasakitan, dili ka mag-akto sa pinaagi nga gidumtan sa Dios. Mas gusto nimo nga mabuhi sumala sa pulong sa Dios bisan pa kung nagpasabot kini sa pag-atubang sa paglutos. Ang atong langitnong Amaha naghatag sa iyang anak alang kanato nga mga makakasala, og si Jesus namatay sa krus alang kanato. Sa pagpamalandong niini nga gugma, dili kita mahimo nga magkompromiso sa kalibutan ug mupili sa mga sayon nga dalan. Sa pagkahibalo nga ang langit ug impyerno parihang anaa, dili kita kinahanglan nga mag-akto nga dili matarong tungod sa gugma sa kalibutan ug matapos nga moadto sa impyerno ug makadawat lang ug makakaulaw nga kaluwasan. Importante nga hunahon-naon nga usahay ang mga magtotoo nagatubang sa paglutos dili tungod sa pagkinabuhi nga matarong apan tungod sa kakulang sa kaalam. Pananglitan, kung ikaw nag-angkon nga nagkinabuhi sumala sa pulong sa Dios, apan napakyas nga mahimong matinud-anon sa tanan nga balay sa Dios, kini dili maghatag og grasya sa mga tawo sa imong palibot. Kung ang nagatiman sa balay mo biya sa balay nga dili limpyo, mapakyas sa paglutog pagkaon ug mugasto sa tibok Domingo nga wala, ang pamilya sa maong tawo mahimong masuko. Ang isyu dili ang pagtambong sa simbahan apan ang pagkapakyas sa pagatiman sa panimalay. Apan ang tawo mahimong sayop nga nagtuo nga sila gipasakitan tungod sa pagsunod sa adlaw sa pagsimba. Kung ikaw dili masugo sa trabaho ug ibutang ang imong mga responsibilidad sa uban samtang nagamit sa simbahan isip rason, ang mga tawo mahimong masuko bahin sa imong pag-adto sa simbahan ug lutoson ka. Ang unang Pedro kapitulo 2 bersikulo 19 hangtod sa 20 nagingon kanato, kamo panalanginan sa Dios kung tungod kaniya inyong antuson ang mga pagdaog-daog. Kay dalaygon ba kung mag-antos kamo sa kastigo nga angay ni kaninyo tungod kinakabuhat kamog daotan, dili gayud. Apan kung giantos ninyo ang mga pagdaog-daog bisan pa sa inyong pagbuhat sa maayo, panalanginan kamo sa Dios tungod niini. Samtang maayo nga magmaya og magmalampuson kung mag-antos tungod sa pagkamatarong, kanunay nga pamalandong sa imong kagalingon. Maghimo og pagbag-o kung kinahanglan ug himayaon ang Dios sa tanan nga imong buhaton. Ang panalangin alang sa mga gilutos tungod sa pagkamatarong kay ilaha ang gingharian sa langit. Sa unang beatitude, kini nag-ingon usab nga ang gingharian sa langit kay alang sa mga kabo sa espiritu. Apan ang gingharian sa langit alang sa mga kabo sa espiritu ug sa mga gilutos kay adunay kalahian nga kahulugan. Ang gingharian sa langit alang sa mga kabo sa espiritu mas lapad sa kahulugan or mas general nga pagdawat sa kaluwasan ug pagsulod sa langit. Ang gingharian sa langit alang sa mga gilutos tungod sa pagkamatarong kay mas specific or espesipiko. Ang mga gilutos tungod sa pagbuhat sa pagkamatarong adunay ilang mga kalag nga molambo og baghatag og himaya sa Dios. Sumala ni ana sila mosulod sa usa ka mas maayo ug mas mahimayaong lugar sa langit. Kung ang mga Kristohanon gilutos sa kalibutan, ang ilang mga pagtuo mahimong maslig-on ug mahimo nilang maangkon ang pagkabalaan sa ilang mga kasing-kasing. Ang usa ka tawo nga walay pagpino adunay huyang nga pagtuo sama sa usa ka bata.
Apan ang mga nag-antos sa paglutos nga may kalipay, pasalamat ug pagpadayon sa kamatuoran hinahinay nga motubo ngadto sa pagtuo sa batan-ong lalaki ug dayon sa amahan. Pinaagi sa pagsulay ilang nadiskribihan og gihubo ang tinago nga dili kamatuoran. Nagpalambo sa pagkamabination ug kalinaw ug motubo sa mga nga sama sa kasing-kasing sa Ginoo, bisan ang pagigugma sa ilang mga kaaway. Samtang ang mga magtotoo motubo sa pagsabot sa kasing-kasing sa Ginoo, ilang mapalambo ang mas lawom nga gugma kaniya og duga adunay espirituhanong lawom sa komunikasyon kaniya. Sa miaging panahon kung sila sagpaon sa tuo nga aping sila masuko og mangita sa pagbalos. Apan pinaagi sa pag-antos ilang nakatunan ang pag-alagad og gugma ug sa katapusan nagpasagpa pa sa wala nga aping. Kung nagatubang sa mga kalisod, ang mga magtotoo kaniadto nagreklamo, apan pinaagi sa paglutos ang paglaom sa langit nagpuno kanila ug karon sila nagtanyag og mga pagdayeg sa pasalamat ug kalipay sa tanan nga mga kahimtang. Mao kini ang hinungdan nga ang Salmo Kapitulo 119 versikulo 71 nag-ingon, "Maayo alang kanako nga ako gipasakitan aron ako makaton sa imong mga balaod." Pinaagi sa pag-antos sa mga magtotoo mahimong mas mapaubsanon, nagsalig sa Ginoo, naghubo sa sala ug motubo sa pagkabalaan sumala sa pulong sa Dios matag adlaw. Ingon nga resulta, sila makwalipikado sa pagsaka pinaagi sa gingharian sa langit, pabalhin gikan sa una ngadto sa ikaduha nga gingharian sa langit ug sa katapusan moadto sa trono sa Amahan sa bag-ong Jerusalem. Bisan kung ang usa ka tawo kabus sa espiritu makadawat sa Ginoo makakuha sa katungod sa pagsulod sa langit, dili sila makakita sa nawong sa Amahan nga walay kanunay nga pagsunod sa pagkamatarong ug pag-agi sa pagpino. Pinaagi sa paglutos ug pagpino ang mga naghubo sa sala ug dautan nga may putli nga kasing-kasing mosulod sa mas maayong mga pulianan sa langit ug makakita sa Amahan. Apan ang paglutos tungod sa pagkamatarong dili mulungtad hangtod sa kahangturan. Samtang ang pagtuo mohamtong og mahimong kompleto, ang mga magtotoo dili na lutuson apan respetado sa uban, makadawat og daghang mga panalangin gikan sa Dios sa espiritu ug lawas. Kini klaro nga samputanan ni Daniel ug sa iyang mga tulo ka higala. Si Daniel lig-on nga sa pagkamatarong sa tubangan sa Dios, gipasulod sa lungib sa mga leon apan wala masamad tungod kay ang Dios nagsira sa baba sa mga gutom nga mga leon. Pinaagi sa pagawas nga buhi ug walay kadaot, si Daniel dili lamang naghatag og dagkong mga himaya sa Dios apan nakadawat og dugang mga pabor gikan sa hari. Sa susama, ang tulo ka higala ni Daniel nga nagdumili sa pagyuko sa idolo gipasulod sa burning furnace nga 7 ka pilo nga mas init kaysa sa naandan. Pinaagi sa panalipod sa Dios, walay bisan unsa o usa ka buhok sa ilang mga ulo ang nasunog. Sa pagkahibulong, ang hari naghimaya sa Dios o gipataas ang tulo ka mga lalaki. Ang Daniel Kapitulo 3 versikulo 28 hangtod sa 29 nag-ingon kanato, "Mingon si Nabucodonosor, dalaygon ang Dios ni Sadrach, ni Mesach ug ni Abednego nga mipadala nganhi sa iyang anghel aron pagluwas sa iyang mga alagad tungod kay sila misalig man kaniya. Gikawang niya ang sugo sa hari kay dili man siya buot nga sila mag-alagad ug masimbag laing Dios gawas sa ilang kaugalingong Dios. Busa akong isugo nga bisan unsang katawhan nasud o pinulungan nga magsulti bisag unsa batok sa Dios ni Sadrach, ni Mesach ug ni Abednego, tagod-tagoron ug gub-on ang ilang mga balay kay walay laing Dios nga makaluwas sama niining pagiha. Dili lamang sila labi pang gipanalanginan apan ang hari nag-ila usab sa Dios ug wala na sila magatubang sa paglutos tungod sa dili pagsimba sa mga Dios-Dios. Sa susama, kung ikaw nagkinabuhi sa Ginoo ug sa pagkamatarong, ang mga naglutos kanimo kaniadto mahimong moila ug morespeto kanimo sa ulahi. Kung makita sa uban ang pag-ayo nga nahitabo pinaagi sa panyo sa gahom o gikan sa paggamit sa muwan sweet water, sila magsugod sa pag-appreciate ug pagigugma kanimo. Ang mga nagbaliwala o nagdumot kanimo kaniadto mahimong mag-ila sa imong mga pagtuo, samtang ilang nasaksihan ang buhat sa Dios sa imong kinabuhi. Samtang ang imong pagtuo motubo, ang mga tawo nga naglutos kanimo kaniadto mas lawom nga ma-impress o musulod sa kahayag mismo. Ang unang Korinto Kapitulo 15 versikulo 41 nagpatinaw bahin sa maabot nga pagkabanhaw. Ang adlaw may kaugalingong katahom, ang bulan usab may laing katahom, ug ang bituon may lahi nga katahom, kay nagkalain-lain ang matang sa katahom sa mga bituon.
Ang mga adunay pagtuog makadawat sa mga panalangin sa Dios dili mag-isip pasagdan nako ang akong kaugalingon, musulod man gihapon ako sa langit. Kung ang mga tao maluwas ug mosulod sa langit, ang uban magtagamtam sa himaya sama sa adlaw, ang uban adunay himaya sama sa bulan ug ang uban sama sa bituon adunay gamay nga himaya. Ang gingharian sa langit nga giluwas nga mga tawo mosulod nga magkalahi depende sa kung unsa kadaghan ang imong gisunod nga pagkamatarong. Gibago ang kasing-kasing og nakadaog sa paglutos samtang naghatag og himaya sa Dios. Ang paraiso ug ang una ug ikaduha nga gingharian sa langit hingpit nga lahi sa ikalipay ug himaya. Ang kalainan tali sa ikaduha ug ikatulo nga gingharian sa langit dako kaayo ug ang gingharian dili gani ikatandi sa bag-ong Jerusalem. Bisan kung ang usa ka tawo nga maluwas mosulod sa paraiso, dili sila magbaton og personal nga kabtangan o ganti. Bisan kung ang usa ka tawo mosulod sa ikaduha nga gingharian sa langit, dili sila makakita sa naong sa Ginoo tungod kay wala pa sila hingpit nga nagsunod sa pagkamatarong ug nagkabot ang pagkapudli sa kasing-kasing. Dili sila makakita sa nawong sa Ginoo tungod kay wala sila hingpit nga nagsunod sa pagkamatarong ug nakakabot ang pagkaputli sa kasing-kasing. Ang mga tumutuo o magtutuo nga hingpit nga nakabot ang pagkamatarong ug matinud-anon sa tanan nga balay sa Dios mosulod sa bag-ong Jerusalem ug adunay himaya sa pagpuyo sa usa ka taas nga lugar ug pagtan-aw sa Ginoo. Uban niini nga paglaom ang matinud-anon nga mga magtutuo madasigon nga nagsunod sa pagkamatarong. Sila magampo nga walay hunong magpuasa aron mahubo ang sala, maghatag og mga halad sa Dios aron magtipig og mga bahandi diha sa langit ug magkinabuhi sumala sa iyang pulong bisan unsa pa ang paglutos. Bisan sa tubangan sa grabe nga mga pag-antos, importante nga magampo sa Dios sa pagtuo kanunay magmaya ug magpasalamat sa tanan. Ayaw kahadlok sa paglutos ni adtong makahimo sa pagpatay sa lawas apan dili sa kalag. Hinunua kahadloki ang Dios. Higugmaa siya og magmaisugon sa pagbuhat sa pagkamatarong. Nagampo ako sa ngalan sa Ginoo nga ikaw makabot ang hingpit nga pagkabalaan, makadawat sa mga panalangin nga gihatag sa Dios, maghimaya kaniya og magpuyo hangtod sa kangturan sa labing kahayag nga himaya sa langit sa bag-ong Jerusalem sama sa usa ka adlaw. Amen.